item rin nga susi. Dali ah, sao magkuha mo na ni? Ano nagkalayo ng buang? Sabi. Oh. Grabe ka amaw. Fight naman na. Wala ka na niya. Anak. Sabi. Ana. Oh, bro. Yan na. Grabe nga mga utok ba. Na. Harap patang sayo na ra. Klaro. Ara man na. Sakay. Kaya, kadar. Ta. Oh. Pila ra pagpunit. Bulok. Shout out Psycho J. And also shout out to me, Golani. And also shout out to Carlo Macabinlar, Timblor. And also big shout out sa atong amigo diha sa Mati City, Marmar Kahimtang.